RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Sylvia. Wag yun na manguyab yung best friend mo. Wawi, best friends na mi. O niya ikaw, best friend na gid kay imong tanaw niya. Huh? Ha? Sa tanaw no? Dili. Lahi mo tinanawan niya. Tugan sa tinuod bi. Nakay feelings niya no? Betaw, to be honest, dugay ra. Pero, murag no chance man. Uy, wata may baho no? Basin pa di ay mausab ang hangin. Ug pohon manguyab siya nimo. O di ba? Di ba yan na imposible? Ha? Day. Oh, para imo. Flowers? Wow, ha? All my life, all those years nga nagkauban ta, karong pagi ka makahatag og buwak na ko. Ano? Di ba pwede mo hatag og buwak ang best friend? Pwede man, pero syempre, wa ko manad, no? Aw, ang binalan bi? Ayaw, uy. Ipa-frame ko ni. Pa-frame ni mo? Oh, syempre. First time in history ni. Aw. So, unsa man? Duwang tagpanood to ron? Hala, pwede dili lang sa... Nga naman. Basi nalain si Jasmine ako, good. Murag, nagluod na ra ba to nako? Oh, kung di mo nalang di pauban na to. Okay ra? Happy thank you kumang luod ni mo, ha? Ha? Nga naman. Imo na lang kong biyaan. Jasmine. Sa una, ako may permi ni mong kauban og lunch. Unya karon si Red na. Jasmine, girl. Ayaw nagod pang luod, di ha? Dugi na lang akong best friend si Red. Mga bata pa mi, suod na kaayo na nako siya. Isa may dili mang luod, be. Ikaw ra ba yung akong gitreat cute as close friend din sa eskwelahan? Naibaw lagi ko. Mabitang ni ako karon aron pangutan-on ka, basin gusto ka mo join na mo sa lunch. Ha? Sige na. Okay ra? Oh, nalugong dili. Hi, Red. Okay na bitaw nga ni join ko sa inyong lunch karon? Okay ra, oy. See? Okay ra lagi. Siya man gani mo nag-initiate na pa-joinin ka na mo sa lunch. Thank you, ha? Og pasensya nga nagsamok-samok ko ninyo. Samok ba, oy? Okay naman, good. Pwede naman ka nga mag-uban-uban na mo. Kung wag kay laing close din, eh. Thank you. Thank you, good kaayo. Sige na, mangaon na ta. Lahi na lagi inyong closeness ni Red ron, no? Ha? Ano nakasulti man ka? Mura mag-nais something? Kamu na? Dili, uy. O, man siya manguyab na ako. Mao ba? Pero, to be honest, dagan siya mga gipakitang lihok ron nga bag-o para nako. Like, iya ko hatagan og flowers, o baka chocolates. Tingalig to na feelings nga na-build up. Mo itanaw ni mo? Dili man sana imposible, kay gwapa man ka. Coming from the one nga mas guwapa, ha? Mga flatter. Pero bitaw, seriously, if ever manguyab sa nimo, unsa man, doon na ba say chance? Dugi na akong close si Red. O para na ako sa tanan akong na-meet ng mga lalaki, siya gid ang pinaka-green flag. So yeah, to be honest, dako chance. Wow, ha? Red man to ang name, pero at least, dili red flag. Nga naman ko eh.
Dili naman hinuon ko makatug og tarong nga nagsige ko na ako na ni Red. Dili gid ako ikalimot nga bisag best friend lang ni pero sobra pa sigala ako pagbati niya. Ilabi na pagidron nga doon na siya mga gipakitang lihok na ako nga mo'y mas nakasamok na ako. Ay, doon na bagit kami chance, no? Ha? Dili ka mo dungan og lunch na mo ni Red? Dili lang, Sylvia. May lakaw ko good. Sige. Next time na lang. Ay, sige, agring ang phone ni Red. Pero dilikit mo to pag. Ay, mukhaon na lang kog ako eh. Gutom na. Girl! Ngano? Di na lagi kayo mo doon si Jasmine ni mo. Sama na. May problema. Wa man. Pero ambot lang ha. Nakabantay bitaw ko niya nga murag naglikay siya na ako. Wa ko mahibaw kung nakasaba ko niya or doon na siya gikalain ako. Tingali guilty. Ha? Guilty? Saan sa man? Yan, nakita na ko silang duha, silang Red. One time sa mall, nag-date sila. Ha? Sure ka? Yes, sure na sure. So, possible nga ba, Sen? Doon na sila yung relasyon ni Red. Day. Sylvia, kadiyot lang. Ngano? Paminawa una ko. Paminaon ti ka? Para unsa? Wa na ko tuyo Napasakitan ko? Huh. Kung tinuod gud nga concern ka nako, sa akong na-feel nga unta nahibawan ka nga na ako'y na-feel ni Red, unta ni sulti ka nako. Dili ka dito pa nako sa laing tao mahibawan. Sylvia, sorry. Traidor. Sylvia! Naa si Red sa gawas. Dili ba ni mo adtoon? Ing napalihog mga gusto ko magpahaway. Dali ko gusto disturbo. Sige, nak. Dili ka ba magkikistorya na ako? O sabi ka tungod ni mong pangayoon ang buta nga imong gidaw nako. Sylvia. Giyatagan pa ko ni mong mixed signals, Red. Kasi pagtuon ni mo nako, bato? Nga wali bation? Sylvia. Doon na pa kay patag-hatag og buwak og mga chocolates na ako. And then one day, kalit ka lang wa magparamdam. O niya mahibawaan na lang ako slain nga uyab na mong Jasmine. O nasakitan ko, Red. Tungod kay manhid ka. Sylvia. Sa'yo pa mga nilaom ko. Sa'yo pa kong kipuhat. Dili sayop, anak. Og dili sad sayop nga imo silang pasayloon sa ilang nabuhat. Masakit kayo. Nahibaw ko. Dili man kinahanglan nga karon gud nimo sila pasayloon ba? Pero unta, andam ka mo pasaylo nila kung kanus aandam na ka. Ma. Buwag naman sila si Jasmine, hagbayra. Unsa? Mao ba? Oy, klaro, kaysa mo mga mata. Murag pamagyod ka, ha? Ha? Uy. Si Red. Ay ka. Di ka ni, it's a sign. Ha? Thank you nga misugot ka nga makita ta karon. Mag 3 years na po, sukad sa last na to pa nakita. Mao gyud. Pwede ba ko mahibaw kung nga nung nakikita ka na ako karon? Gusto lang ko maibaw kung napasaylo na ba ko nimo. Ooy, napasaylo na tika. Dugay na to. Kalimtan na lang ta nato. Salamat, Sylvia.
Tungod kay dili ko mahimutang kung hangtod karon doon nagkagyapoy kasuko nako. Ug mas dili ko gusto nga magpakasal nga dili pa nako matarong kung unsa may naguba na to. Kaslo na ka? O Sylvia, gusto unta kong invite unti ka sa mong kasal ni Jasmine. Please, adto bayagid ha? Usa kas mga pinaka-importanting tao para nako ng adlaw. Time ba, nagbalik mo? Oh, yang reject ang first proposal tungod nimo. Tungod kay parehas nako, grabe sa dang iyang konsensya. Mao nga nagkabuwag mi. O pisaad siya nako, kung maokin ako nuta, ana ra siya magpakasal nako. Red. For the second time, na broken-hearted na sad ko. But this time, mas nadawat na nako nga tingali. Dili gid kami sa akong best friend ang nakatadhana para sa usag-usa. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Sylvia nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan, Not Like the Movies. Ang mong kaagi gibahada na duwa sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala o mga sukin ti paminaw kinasingkasin kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining talamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.